nahibalo ba kamo nga ang kahoy mao kana siya ang moistured sa tubig sa kada adunay mahitabong ulan. Kung wala nay atong kahoy, mahitabo gayud nga wala nay source sa atong tubig dinhi sa atong lungsod. Ilabi na karon nga ang problema sa atong katawhan gikan sa bukid padung sa ubos. Panubig ang problema. Mga igsoon, kung pananglitan mauban unya ako sa kadaugan sa atong umaabot Mayor Aaron Paul Unabia, atong isulod sa iyang programa ang pagdevelop sa atong kabukiran. Atong pahingusgan, palabdan ang programa sa kanang community-based management, forest management program. Og diha niya mga igsuon, magsugod na dayon nga palabdan nato ang panginabuhian sa katawhan nga nagpuyo dinhi sa atong kabukiran. Nga mao kana sila ang atong mga direct stakeholder. So aduna na niya yung mga livelihood nga dili lang pangayoon nato sa gawas, kundi ang source niya ni gikan gayud sa atong panudanan sa lungsod. Og uban sa unya sa priority program sa atong mayor.